Hi guys, good afternoon. For today's video guys, maghimo mi og latik, maglungag mig balanghoy. Balanghoy. Ano siya guys? Maglatik mi. Latika na mong bulanghoy. Mo ni tighimo na mo ni mo cooker. Cooker. Gihimo ano pa nimo nagtapan? Ba, ate pini mo gayay. Sige ka ganana Lagi. Balanghoy Butangan daw ni gata, ayaw latikan ra kay ni uban di mo ka og gataan. Ada din ka. Basin. Lang nang kuot. Nami nang Gataan. kabago din mo miling. Mao man, ngita jud kag sakit sa imong kamot ba nga madunggagan na. Dinip kag goodbye Philippines. Nakut na ko lang ka. Kahoy na. Na kay maptan mo guwan pagaling. Ni mo wala digit. Na natilok jud niya min. Hoy kaon-kaon. Magbunot kog lobe Masaw na nimo ma'am, masaw nimo pagluto ma'am. Wala pa. Ang agong baka ha, nadayon lapik. Yes ma'am. Ay ni si ma'am. Kaya ako tingnan na be. Ako tigawid, ako may stunt man ni mo. Maghipos ko kuan ma'am. Binla daw pagaling. Ay bindat to galing. O ka bang kuan. Nagpalit mig balanghoy. Wow, bolang. Papagi. Okay, magirelsan ka. Gigutad-gutad pang miling asam mga ma'am. Oo, man mga tuog. Di ka mo itog. Ay, sagdan. Pagtahian ng mata rumatog. Patuga sa'yo. Ito, mga isip-isip gana. Tapos, ito madlang. Badlungon Ilas ang kuko. Matay.